Kaniadto, adunay usa ka lalaki nga ginganlan Saulo sa Tarso. Usa siya ka maalamon o respetado nga Hudiyo, usa-usab kalungsuranon sa Roma. Apan si Saulo nailahan tungod sa iyang kalagot, batok sa mga sumusunod ni Jesus. Ang tanang Kristiyano nga iyang makitaan, iyang gipriso o gipasakitan. Usa ka adlaw samtang nagbiyahe siya paingon sa Damascus, usa ka gamhanang kahayag gikan sa langit ang mikilat sa iyang atubangan. Nahulog siya sa yuta ug nadungog ang usa ka tingog nga miingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Miingon siya, Kinsa man ka, Ginoo? ug mitubag ang tingog, Ako si Jesus, nga imong ginalutos. Nabuta si Saulo tungod sa kahayag, ug siya gidala sa syudad nga walay makita. Tulo ka adlaw nga wala siya'y pagkaon ni ilingon. Unya miabot si Ananias, usa ka tinun-an ni Jesus, nga gisugo sa Ginoo aron duolon si Saulo. Iyang gibutang ang iyang mga kamot sa ulo ni Saulo ug niingon, Saulo, igsuon ko sa Ginoo. Gisugo ako ni Ginoong Jesus sa pag-anhi dinhi kanimo. Diha-diha nangahulog gikan sa mga mata ni Saulo ang murag mga himbis sa isda, ug siya nakakita pag-usab. Gikan niadto nga higayon, si Saulo nausab. Dili na siya mao ang daang tawo. Siya nakaron si Pablo, ang apostol ni Kristo. Si Pablo mibiyahe sa daghang dapit, aron ipanugilon ang pulong sa Dios. Gikan sa Antioch, paingon sa Efesus, Corinth, Filipe, ug hangtod sa Roma. Iyang gipadayon ang pagwali taliwala sa mga peligro. Gipriso siya, gipasakitan, gilunod sa dagat, apan wala miundang. Sa matag dapit nga iyang giadtuan, nagtukod siya og mga simbahan ug misulat og mga sulat. Ang mga epistola nga atong mabasa sa Biblia. Gikan sa usa ka magluluto sa mga Kristiyano, nahimong apostol sa mga nasod. Gikan sa kangit-ngit paingon sa kahayag. Mao kini ang tinuod nga pagbag-o pinaagi sa grasya sa atong Ginoo. Mga igsoon, si San Pablo Apostol, ang patron sa parokya sa Malitbog.